Ang mga anghel mao ang unang hinimo sa Ginoo, unang mga creatures. Duol kayo sa kinaiya sa Ginoo, kay kaning mga anghel dili man ni sila mamatay, nga espiritu man ni sila, dili ni sila mo occupy og space. So dili sa ni sila maalihan og space, why limitation ang ilang movement. Mulapos ra ni sila bongbong, pwede ni sila moadtog Amerika in just one click. Pwede sa ni sila mobalik dinhi, wala na ni sila plitihanan. Ana. Pero dili importante ang ilang pagka-espiritu, ang ilang gahom, kung dili ang ilang role nganong gihimo sila sa Ginoo. Hibaw mo sa ilang role, awa mo kibaw. Ang role nila mao ang pagkasulugoon, alagad sa Ginoo. So naghimo ang Ginoo og mga alagad nga tuwa gyud nagpuyo sa langit. Nga karon do naman sila'y gitawag sa amo ditong pamalandong sa theology na sila'y single act of freedom. Kaya ang gihimo sa Ginoo na magyud ning freedom, kauban man na siya. So ang mga anghel gitagaan sila one act of freedom, kanang maka-exercise sila ba kung mosugot ba sila sa Ginoo o dili. Nga once na ila na nang ma-exercise, dili na mabalik din ana nila mabakwi. Usa sa mga archangels nagihimos Ginoo dakog ranggo. Kaning archangel mao na sila dagkog ranggo, dagkog sugo. So usa sa mga archangels ginganlan og Lucifer, siya ang nagda sa kahayag. Ang iyang sugo, bearer of light, Lucifer. Ning exercise siya sa iyang one act of freedom, gisupak niyang Ginoo. Din siya musugot nga sugoon sa Ginoo. Nga mao tong nailisa na siya ngan og Satanas or Yawa. Yang meaning ana angel of darkness. Kasabot na mo niya, di man sila mamatay, nakigubat sila, nakadani sa siyag daghang mga angels nga nahimo na sa mga angels of darkness. Motong naggubat sila, matud pa sa atong first reading dito sa langit, ang nagdala sa mga holy angels si Michael or si Miguel. Kinsa may napildi? Luya man na inyong mga naong. Kinsay napildi? Napildi si Satanas o ang iyang mga anghel. Nya kay di man sila mamatay, giunsa sa gato pagpildi, di man sila mamatay, gihinginlan lang sila sa langit, gipapahawa sila. Hain man sila gilabay ni siyota naaron diha tupad ninyo. Naa diha ni aman siya gilabay. Motong na nag-awit na dito sa langit, matod pa sa unang pagbasa nag-awit, yes, nawa nagyud ang sabaan dinhi nga magsigig sumbong, magsigig panga marites. Ang marites ba dito sa langit, mao man to siya gilabay mo na ang mga marites ni ana na siyota karon. Kana bang tigsumbong, tigsulsol, tigsumbong ana. Mao na ron na dito rin nagasugod sa langit ng mga marites, nga gilabay din ni siyota. Munang porting marites ron din ni siyota. Gamit pag social media. So, di na magpasugo, gilabay diri siyota, niingon ang mga anghel dito sa langit, himaya, himaya sa Dios, dalaygon ang Ginoo kay midaog na gyud siya
ug nawagtang na ang tigsumbong sa katawhan, tiglimbong sa kalibutan. Apan alaot kamong anaa sa yuta ug sa dagat. Giapil yung dagat kay naman sa daghang kaigsuonan nga naglawig sa dagat. Kay naa diha ninyo ang Yawa ug ang iyang mga anghel nga purting sukua. Nya unsa may gusto si Yawa pag anhin niya sa kalibutan, ingon siya, tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Nga naman, kay kita mga binuhat bantas Ginoo, iya sa tang gubon, siya kining imong mga binuhat, mao ni akong dagmalan. Giuna din niya adto si Adan og si Iba. Napildi ba si Adan og si Iba? Purting pildiha nahinginlan sa paraiso, naliwat sa niya ba? Gihinginlan. Diri na sad sa kalibutan sa pagantos si Adan og si Iba. Kaniadto wa sila'y kamatayon, karon naa sila'y kamatayon tungod na si Yawa. Nga unsa may hinagiban si San Miguel, ang iyang hinagiban espada, di ba? Espada man ang iya. Kanang espada nagikuptan ni San Miguel, dili gid na siya tinuod nga espada kay wa man tingali espada dito sa langit. Ang meaning ang kahait sa pulong sa Ginoo. So ang gida sa mga anghel sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nga mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Nya unsa man ang pulonga? Gugma, kamatuoran, pag-alagad, kaalam, kanang tanan nga mga virtues o kanang gisultis Ginoo, mao nay mga pulong nga hadlok kay Yawa ana. Labi na ginang pag-ingon nga higugmaa imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway. Kanang mga pulong nga hadlok kay Yawa ana. Ang pulong sa Yawa opposite, makapatay gyud. Ang pulong sa Yawa makapatay. Unsa may pulong sa Yawa, patya ang imong kaaway. Di ba? Alam na siya, ayaw padaog. Patya gyud. Nya kinahanglan ikaw gyud labaw, kinahanglan ikaw gyud pinakagwapa, ikay pinakagwapo, ikay pinakadato, ikaw gyud pinakatalented, ikaw gyud number 1, ikaw gyud champion, ikaw gyud labaw sa tanan, top notcher, etc. etc. Mo nay gusto si Hawa. Wala. Sige, lingay mong tupad. Yung na hain man karon nagsunod sa pulong sa Ginoo o sa pulong sa Yawa. Okay? Inga ba? Karon dinhis kalibutan, doon na duha ka klase sa mga anghel, ang mga sulugoon sa Ginoo ug ang mga sulugoon sa Yawa. Nya kitang mga tao kay espiritu man ni sila, ang ilang paningkamutan nga makasud sila nato, maglumba nigsod ang espiritu sa Ginoo ug ang espiritu sa demonyo. Ang mga anghel ba, espiritu man ni sila, manood di sila. Makauna ganigsod ang espiritu sa Yawa, ang sinultihan ug ang binuhatan anang tawhana yawanon. Makasud sad gani ang espiritu sa Ginoo, ang kinabuhi pud anang tawhana Dios non. Ikaduhang lingi sa imong tupad, na kinsarong espirituha ang nisod nimo. Pangutan na. Di man pwede nga bakantita, doon nagimusod. Kay kuan raman ta, mga mura raman tag temple, matod pa ni Kristo, mura tag sudlanan, dipindi o kinsay naghari. Mura sa tag sakyanan, dipindi kinsay driver. Kung ang nag-drive nimo karon, ang pulong sa Yawa o ang espiritu sa Yawa, yawanon gyud ka.
Pareha ng sakyanan ba? Kung ang ni-drive nga driver, reckless, buangon kay ng sakyanan, tuyok to maganaan na, hangtod makabangga. Depende sa driver. Kung ang driver gani buutan, ang sakyanan buutan sa kay ng mudagan sa dalan. Na siya. Muna din sa atong parokya, makasinati kita sa mga yawanon o sa mga Diyos nun. Kisa may mga Diyos nun ang nagsigig palit og slot. Kana mga Diyos nun na labi na gid sa atong investment slot kanang namalita na tag 500,000 man ang atong saan na disap. Karon pila na atong halin. Unahon nato ang disap. Ang ni-pledge niabot na og 40 ka buok. Pakpak. O niya, ang nirimit na gid sa ilang pledges, niabot na og 21 ka slots. Pakpak. Sinan ka. Nimo ni sila ang mga sulugoon sa maniyawa o Ginoo. Sa Ginoo. Kana bang dili mawili anang kwarta ba, dili hangol og kwarta, ipaambit yun para sa katilingban. Yan na, gusto pa mong maginuhuan mo, di mo mayawaan, naapay 100 ka slot sa disap. Hutda din ninyog palit, tag 500,000 ramaning per slot. Magliningi ay man mo. O niya, sa ato sang special slot kaning Mother Mary's Enriching Graces or IMEG para ni sa atong pista karong October 5 to next week na October 5 to 14 nga kasaulugan maligya sa tag 20,000 slots tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday ningabot na og 2,026 ka slots. Pakpak na sad. Kunya naama sa tay holy pads, ang atong holy pads para sa National Retreat for Priests nang maligya sa tanig 100,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Naana say halin nato as of yesterday nga 37,983 slots. Pakpak na saan. Mamuwa gining atong kamot ani tungod kay naidaghang mga anghel sa Ginoo. Niya dayon sa ato sang 30 slot challenge sa Holy Pads tag 3,000 sa ni bali tag 3,000 each na nasa tay na dawat nga 251 ka 30 slot challenge. Pakpakyapon. Pero na ay mga buangon na sa ni pahimos mga scammer gamiton pang akong naong hasta akongan gahapon ana say na diskubrihan ni message nako nga kani pa der nagsolicit ni sa imungan na sa social media atong tanawon kana mo na iyang profile na Father V. Siano Ubod. Mo na ang iyang gihimong account niya, ang iyang message kana mo na iyang gispread nga message sa iyang social media niya na number sa GCash kana si Rosemary kana si Rosemary number na sa GCash. Kinsa ninyo din ang mga kamao sa pag-trace ana mga intelligence kamong mga suod na kong mga naas intelligence unit sa atong katilingban sulay kuno na ninyo trace o pwede sukit-sukita na sa Rosemary nganong iyan ang gibuhat nganong magpahimo siya sana sila sa mga scammers dili na nako staff din si Rosemary. Ang atong staff din nga inyong kontakon mao sila si Remedios Ocaba
si Hinara Laborte, si Edna Barosa, o si Bernardo Jacobi. Mao ni sila ang atong mga contact persons ato nang isigig flash dinhi. Mao nang ayaw na nyo tuhuing uban kay mga ahente na sila sa yawa. Mao na sila yung mga sulugoon sa yawa nga nagsigig pamakak kay ang yawa prinsipe sa bakak. Ang mga anghel sa Ginoo mao'y sulugoon nga magdag kamatuoran. Ang sulugoon sa yawa, ang kaugalingon ra gyud gihuna-huna, siging padaghan anang ilang kwarta o bahandi o gahom para sa kaugalingon. Pero ang mga sulugoon sa Ginoo, siging palambo sa katilingban, bahala nagmanga matay ang ilang kaugalingon or magantos. Muna dinhi sa atong simbahan, milambo ning atong simbahan tungod ni sa daghang nagantos. Niya napagitay laing kalambuan atong giambisyonan nga palito ng yuta diha sa kilid nga moabot kinag mga siguro na anas mga dool-dool 67 million ang atong magasto diha aktual, mga ingon ana tingali dool-dool ana or sobra ato lang nang gibutang og 70 million. Niya nanataroy mga pledges 100 slots na lang sa DSAP. Kinsa ninyo'y moantos ani para pagtabang sa simbahan, murabag pahulamon ninyong simbahan, yang simbahan sad ug matukod ng kulumbari, muhatag pod og bayad para ma-refunded ang inyong investment. O niya butangan pag ginatog 25% nga murag tubo, dili na siya tungod kay nagnegosyo ta, ekspresyon lang na sa atong kalipay nga duna natay kahigayunan nga makahimo sa atong gidamgo nga dako nga fundraising project, dako sad og ikatabang sa atong katilingban sa gobyerno o sa simbahan nga mao ang dako nga kulumbari ato nang himuon. So kining mga butanga nindot kay ni niya ang tag-iya sa diha sa yuta o nga nitugot sad nato, nindot sad ang ilang disposisyon kay naningkamot sad sila nga matampo dinhi sa atong simbahan ang ilasang mga hinaguan o hinaguan sa ilang ginikanan. Kaya mga tagiya dinhi mga anak naman ang ilag yung ginikanan mo ay naghago nga ma-acquire nila kining maong yuta nyawa sa tamagdahom nga niya sad natukod ang atong parokya niya karon ga negotiate na ta or nag-effort na ta, human naman ang negotiation, nag-effort na ta. Ang ila rabang tagal karon rabang buwan na ni hangyo-hangyo ko og mairog-irog bagha, pero ingon sila og makaabot lag 50% father okay na gyud kay na. Wala na naman tay 1/3 kuwangan na lang og 2/3 2/3 na lay kuwang di mo nakahurot tagait ana aron makaabot as 50%. Pila man kaslat sa DSAP ang 50% diha ug naatay mga ilang nakaslat siguro mga 65 ka slot sa DSAP. Kuha na nato ang di diayo ang 50%, dako-dako diayo mga 80. Mga 80 ka slot sa DSAP. Kuha na nato ang 50%. Di ba? 80. Yan na naman tayo 40. Ala, 40 na lay kuwang. Sige, pamalit na mo diha. 40 na lay kuwang. Mga naong ay kalma kayo. Pero doon na may tandugon sa Ginoo nga mga kasing-kasing sa tao. Dahapon bitaw, doon na lang ni kalitog abot dire. Pader, banag asawa, mupalit mig slat. Nako, di man kayo gyud mailhan silang mga nao nga DSAP ilang palito. Nako, pila man kaslat inyong palito. Nananap ako Ngandun siya nga, si Father sa doy, usara nako. Ako na usa, sa to pa 100 pesos. Nako,
Nganong naghago man sila ganhi din ni 100 pesos ra man day palito. Nako anala sa window. Nako diala sa window kay ora ra gyud ordinaryo ra gyud kay mga naong ba. Kuha day silang bag, tunol dayos chike, naiking in tao ng atong sekretary. Hala, disap man di ay ni. Hag ka-simple, no? Hatag. O sa tong uban, ni kalit lag text, Pader, na nasa imong bangko, palihog og check, na ako'y padala nga, duha ka slot sa disap. Nako, tira, ako din gi-check. Oh, tuan na yun. Nisod. Why document? Wa tanan. Anak lang. Deposit. Mauni sila yung mga anghel sa Ginoo. Na itong napay daghan. Sige, manindog ta mga anghel sa Ginoo.